Integration of programs, mga kaigsunan. Muna nahitabo karon. Mga personal ministry leaders, palihog daw taas ang kamot. Be? Usa, duha, tulo, upat, lima, uno, pito, walo, siyam, pulo, uy, daghan. Very good. Muna nakaingon lagi ko nga, kuwang gid kayo, kanang nalipay gid mi kay, nisanong gid mo sa invitasyon. Ang trabaho di ay sa personal ministry, ingon siya it endeavors to inspire, motivate. Ang buluhaton di ay sa personal ministry leader mo ang pag-inspire. Saan ang Bisaya sa inspire? Pagpatubo. Pagpadasig. Okay. Sunod, kanang pag-motivate. Saan ang Bisaya ang pag-motivate? Pag-alima. Alimahan. Pag-alima. Pag-alima. Pag-amuma. Pastilan. Sunod, ingon siya sa pagsangkap, equip. Sa pagsangkap, sa pagbansay, o mobilize all members for dynamic Christian service. O sa ingon, to mobilize all members. Mabita nang mayong ko nga, ang atong Pangulo dapat nahibalo kung unsay misyon sa atong iglesia. Dili lang kay ang Sabbath School teacher nahibalo mag-ingon na siya isi atong opening prayer, closing song. Dili na mao. Dili na mao. Insakto na pero kulang na mga kaigsunan. Kulang na. Ang diay kinahanglan ang imong mga kaubanan sa iglesia ingon ikaw gipili nga magdumala, mabansay, masangkapan og ang tanan nga membro niini makahimo gayod sa pagbuhat sa buluhaton. Mobilize, makahimo, makalihok, makafunction mga pinangga natong kaigsunan. Nganuman, ingon pa sa usa ka basahon, kining iglesyaha, ingon siya mga kaigsunan, kining iglesia giorganisar para sa mga buluhaton. Okay? Muna di ay mga kaigsunan. Hunya, walay makalikay ini. Walay makalikay. Ngano? Ingon siya every son and every daughter of God. Kada anak nga lalaki, kada anak nga mga babae, kana di ay silang tanan gitawag sa Ginoo aron mahimong mga misyonero. Unya gitawag sila alang sa pagserbisyo sa Ginoo og ngadto sa iyang isig katao. Mao na. Mauna nga gitawag mo sa Ginoo. Kanang gitawag ba kanang ihimo mo mga disipulo. Gipabasa ni Pastor Sina kaganiha ang Mateo kapitulo 29 bersikulo 19 o 20 og dunay na diskubrihan nga dunay ni abli sa Biblia. Sa ato pa wa siya kasiguro kung dunay bay 29 may gani kay wa siya mangita og 30. Mga kaigsuonan, ang gisulti dito, go, ingon pa si Pastor Habig, actually, kung kami ay magtinawagay kanang kami ba, kay tugod magud sa among kasuod, amok rangalan ang tawagan, tinawagay. Nangutana siya, unsa may tema. Ko ang tema, go and make disciple. Mga kaigsuonan, mao di ini ang kalabuton. Gitawag nita si Ginoo aron nga mo serbisyo sa Ginoo o nya mo serbisyo sa atong isigkatao. Mga kaigsunan, bato-bato sa langit ang matamaan magbabago na. Ako mong ingnon, prangka-prangka lang ni. Dili man siya bumba kay di man ta kontra. Salbara ni. Warning siya traba. Daghay adunay dili tanan. Ako utrohon ang statement. Dili tanan nga mga Adventista, mga disipulo sa Ginoo. Dili tanan, mga kaigsunan.
Busa, ang Biblia nagsulti, go and make disciple. Wala mag-ingon, panglakaw kamo o himua sila nga mga Seventh-day Adventist. Kundili, himuang disipulo. Mga kaigsunan, no? So, mga kaigsunan, padayon ta. Kunya, ang iyahang misyon, ibalik-balik yun na ni Pastor Sina, mission. O sabot pasabutan ng misyon, tahas. No? Tahas. Ingon siya, ang tahas diya sa personal ministry leader, ingon siya maghahatag og mga pagbansay sa mga membro sa iglesia, o niya hiusahon ang mga pagbuhat uban sa mga ministro o mga opisyalis sa iglesia alang sa final proclamation of the gospel. Mga kaigsunan, ang atong leksyon karon naghisgot sa 3 angels messages. Karon na yun ang final proclamation, mga kaigsunan. Hopefully, nga kung mga wala nami, kining mga batanon nga niya karon, mauna ni ang mutapo sa buhat, mga kaigsunan. Kadi man pud maayo og kita mga tiguang na tao yan ita mga wa kay makasala ang atong mga apo. Kana bitong tiguang na unya buhi paghapon pero di nakadumdum asa ang kasilyasan. Makasala ang mga apo kay magsigi magkuan at tiguang dito nga kada labay nako sa maong distrito mulabay ko na nga balay mapapwede nang kaigsunan. Pastor, hapit sa kudir magdali ra ba kudir kana ko ito hapit sa pastor. Ampo isa ni si auntie man nila to. Kaya wa man to namin nyo, dalagang ulay, pero mura o 89 matiling edad na to. Diha nagpuyo sa ila. Ang tunada sa istorya nga, ang puyo sa ni pastor, kaya nagproblema na sila. Nga no, gibuhatan nila room nga sumpay sa ilahang balay, pero ang salog kawayan. Kaya malibang naman yung tiguang sa hindi nakatunog. Aron nga kung makalibang, isprihan ra, niya mahilo ra. Di mamagid siya dito. Diri mag-exist ka na bitong pagsaka bitong nimo sa sala. Kana na ba inani mo hagdan-hagdan. Diha magid siya magtungtong. Kay naanad tingalig kalibang ba sa batang. Sa batanon pa. Pabor magod ito. Ingon ang mga apo, Nay, nganong diri magyug kanay nga naa magyud dito'y maayo nga si aranan. Di siya samok po niya. May managikatag na. Oy sa ato maukira kay nagtapok ra. Pagkadakong problema busa kada agin ako pastor ang puisa ni lain mo po kayo may ko nga Ginoo pati ra in taon ni sinanay lain manggod po kayo maminaon di ba pero ingon ko Ginoo kani sinanay nakita nimo ang iyang sitwasyon busa paigua kung unsay pinagkalabing maayo alang niya kay ikaw ang nahibalo unsay mga maayong utang para niya kaloy Ginoo murag kapito na kong ampo namatay na gyud in taon makalilisan. Igsoon! Ikaw pa si Pastor Sina, di na maglugay, kanang mga 70 di na. Oo, kaya 80 na ba ikaw sa Biblia? Igsoon, panahon na ron sa pag-proklamar sa mensahe sa Ginoo. Dapat kitang tanan mo appeal yun. Unsay katuyuan sa Sabbath School of Personal Ministry? Ingon siya, soul winning. May tulo, muna ang mga katuyuan, to win, to hold, and to train. Pagdaog, pagpalikon, o pagbansay. Mga kaigsunan, okay? Ako ang ipahibalo doon, Pastor Bong, mag-ready na lang mo sa hour of worship, kay human ako, sumpay na lang atong hour of worship, kaya di na ko nitiwason. Kaya aron na ang atong hour of worship di po mga problema. Okay? So, to win, to hold, and to train, mga kaigsunan. Dirita, muna ni atong sugdan. Kisa man mag-uuma diri, taas daw ang gamot. Mag-uuma sa basakan, mag-uuma sa aplan. De, palihog daw taas ang gamot. Gamay ra. Uy, si Yani ra. Oh, gamay ra mag-uuma di ay. Ang uban manggod, negosyante na. Oh, di na mag-uma.
naaya kong nailhan nga grabe plano. Nagplano siya napulo katuig ikan karon. Dili nako mananggiti. Kanang mananggiti, kanang musaka og lubi, unya magkuanog sanggot, nya magkuanog sana kawit, magtuba. Correct yun mga kaigsunan. After 10 years, dili na siya mananggiti. Komprador na siya og tuba. Uy, wholesaler na siya. Di na siya musaka sa lubi. Maghuwat na lang siya na maabot ka tuwa kay iyang paliton. Karga niya sa iyang motor kay deliver sa barangay. So, ang uban sa inyo, mag-uma sa una, di na mag-uma, negosyante na. Mga kaigsunan, kanay, sa dili pata magtanom, unsa may pinakauna nga buhaton? Maglampas. Land prep. Oh, in English, kani mga mag-uma, no? Kay, nana sila mga in English nga duha ka buok, nga di gyud malimtan. Kanay, saman? Failure! Pastor Ben, mo in English, di na malimtan sa mag-uma. Failure! Oh, failure. Pero dito, kaya nadugang land prep. Kanang land prep, kung sabasa ka na, mauna ang pag-traktor, mauna ang pagbatil, mauna ang pagsapil, mauna ang pagprastar nga rini na sa pagtanom. Okay? Karon atong tan-awon mga kaigsunan, unsay buhaton sa soil preparation. Kining pagpatubok sa iglesia nga atong approach nga nakita karon, farmer approach, atong i-aplikar sa atong Kristohanon nga pag-alagad. Unsa nang una? Sakto tong ingon sa igsoon, land preparation. Land prep, prepare the soil. Unsa mahimuon anang mag-prepare og soil? Ingon siya, build trust by showing love and kindness. Ingon dinhi, pagpanday o pagsalig, pinaagi sa pagpakita o gugma o pagkamaayo. No? Ingon ana din na. Sa diha di ay nga ikaw, munang ingon sa pasusina kaganiha nga, kinsay na silingan dinhi nga dili Adventist ang silingan. Naghansap ang uban. Nganong wala ma-Adventist? Nagdungan na silang pangatiguang. Wa gyud ma-Adventist kay inig-anha sa iyang baboy sa silingan, giandaman og binukal nga tubig. Kay mag-ungan-ungan man ang baboy ko diya sa atong mga lagwerta. Niya katong mga tinanom na to nga mga garden, iya man ang ugad-ugaron. Munang maglagot ng tausahay, munang magpabukal daan og tubig kay unyang taw-taon mo anhin na ng mga baktin, mag-una man na. Bubuan dayon. Mga kaigsunan, unsa di ay ang pagpanday o pagsalig, pagpakita sa gugma o pagkamaayo. Igsoon, ingon si Mahatma Gandhi, kanang presidente sa nasod sa India. Unsa ingon ni Mahatma Gandhi? Ingon siya, I don't like you Christian. Kung itanaw. Nganong dili ganahan si Mahatma Gandhi sa Christian? Dili tungod kay Hindu siya. Dili. Gitiwas na ko ang statement pagbasa. Ingon si Mahatma Gandhi, I don't like you Christian because you are not like Christ. Igsoon, kung kitang tanan parehas na ta ni Kristo, dili ta maghuwat og 20 ka tuig, mutubo ang atong iglesia. Nakabantay ba mo mga kaigsunan sa inyong care group nga usahay kontento na kaayo mo kamura po'y magsigig kaon-kaon sa inyong binignit? Kamura yun, di ba? Unya tungod sa kadaghan sa giluto ka binignit, nanubra, na imuagi nga silingan, Mary, hapit sa. Nga naman, si hapit sa kay na among daghang sobra nga binignit. Aki sa may ganahan mo kaon ng sobra, pag-una-una man ang giukay-ukay yun na ba? Unya nagginamot tingali pag-ukay. Di mo
imo kahon pero imo inon mari hapit sa siya nga naman na ako'y gilain nga binignit para nimo. Pero sobra gud to ba din loloy gisulod na sa sudlanan. So, ikson, mao di ini ang pagpreparar sa suwil, no? Pagpakita og gugma. Sunod, ingon siya, provide compassionate community service. Ikson, kanay dito sa uban mi nila ni Kuya Iping Garrido, dito mi sa bukid, kung sa itong bukid dito nga nanghatag mi dito og sinako nga mga relic goods panahon pa ni Pastor Bo Mantingali og mga bugas og mga kanggos, mga kaigsuonan. Compassionate community service. Pero dili ta magpaabot nga naay bagyo ay patamang hatag, mga kaigsuonan. Ang ECS coordinator sa iglesia makig-meeting sa tanan nga mga ECS coordinator sa mga iglesia, magsabot ang tibuok nga distrito sa season ang atong gamiton nga ilustrasyon kay maoy host district. Ang tanan nga mga ECS coordinator sa matag iglesia magtapok, magsabot o magpili og asay lugar nga priority nga dito ta maghimo og compassionate community service kanang kinaluoy nga pagserbisyo sa komunidad. Kana ditong atong mga sinina nga kanang maayo pa pero dili na nato ginagamit. Ayaw po nang paghatag para mo tingaling trapo. Ang brief po dito nga nahatag ka ng brief nga ang kananitang garter kung imong ipitik sa langaw di mapatay. Meron i-appeal pa magyuto. O doon na po ipantalon nga kaninin hipikas ni. O dili. Meron ipang-appeal kung manigutang diri. May gani kay among ipilian. Brother Tuton. Ipilian ako. O ang mga pinili mao'y gipadala. Ang katong mga pinilian ibilin. Ako, turong sa auto, ako, tinatindauban. Mga kaigsuunan, mag-meeting. Hunya, ang walang ipaggamit ng mga sinina, sa inyong simbahan sa Biyabid, katong walang ipaggamit, pero magamit pa. Kaya usay mga managhan mo na itong sinina, itong aning, kanang mga baligya, itong nga barato, nga imported. Kananggikan sa Yuki. Bindot man na, mga kaigsuunan, no? So, managhan na. Inyo ng tapukon, inyo na yung pilian kung asa napit na lugar, ninyo ipaghatag. Muna community service, mga pinaga na ito, mga kaigsuunan, okay? Maunay, una, pag-prepare sa soil. Maunay, una, land preparation, mga kaigsuunan. Ingon siya din eh, the sowers of the seed have a work to do in preparing hearts to receive the gospel. The love of Christ revealed in personal ministry. Unsa di ay, yun sa unsang pamaagi, Sister Dadat, nga mapakita ang gugma sa Ginoo, ingon siya, mapakita pinaagi sa personal na pagministeryo. Dili kinatibukan nga iglesia. Personal, mga kaigsuunan. Kunya ingon siya, misupin the stony heart. Kaya itong kasing-kasing na batuon, mahumok na. Dunay usa ka lugar sa Agusan. Kanang sitio. Partner ni mo asa? Ay kasing-kasing ang sitio ni Ba to dito? nakahiri ang sitio leader Ang leaders na ni Bay. dunay Siya to, pagaymo na ang leaders ni Bay. meeting. Basta ibabaw. Basta si babaw. Karon, ingon ang sitio leader. Magwali lang na mga sabalista din di iba Brother Tony ulanon yung nagbato. Kahirin ang mga kaigsuunan pastor. Nanganti na ulanon yung bato. Kung mao, sige magplano ta. Plano!
Ingon ang district pastor. Okay. Sabag na ko. Meeting ta mga tigulang sa iglesia ha, maghimo ta og elders council meeting. Ang agenda maghimo ta og community service dito aron ang batuon nga kasing-kasing mahumok. Unsa ang community service? Ingon naglista ang district pastor. Okay, maglista ta ha. Kinsay maayo mohimo og puluan sa sundang. Lista. Biyabid, naa, isa. Patag, naa. Lista lang. Kinsay maayo mo ba ipugabas? Oh. Nais sa bayan? Nais sa sasama? Harap lang mo. Kaya wala dito kasudlan dito. Pwede harakan mo. Salita na lang tayo. Kira. Usaran yun mo bigit sa ako kay dili sa Surigao na ay dito lapit sa ako ang magupitay dito hindi ko magbalik-balik kay magkabakong sinuplastar sa akong naong diha sa Barubo usaran yun ka ng Iglesia ni Cristo maayo magupit kung nahimo na nagbintis karong diakono na kaya maumungin siya muplastar pero pag nawa na ko'y buhok ano sa kasa ako nga barbero magupit kaya wala may style no naabit ko ng pagupit ko hindi nga bata Sige, nagkonggo. siya Yan na. Pagi kami. ingon ang bata ba ito niligan Juan kanay majilan di nalibog ang barbero usa ka naggupit Naong balik. sige sig bain sa labaha pangito sa una di pa madlay sige sig bain wag siya kasugod kay unsa may style ba Raul sa majilan ang bata nakasabot nga naglibog ang barbero ingon ang bata Nong, ang style sa akong gupit kanang mabutangan ba og gel. Ay, kanang pinatindog di ay pinana bitaw. Mo man ay uso bitaw pero pinatindog. Ay kana ay mabutangan og gel. Majilan ba mabutangan og gel. Ang una ni katong barbero kay si Magallanes si Majilan man katong nag-ani sa Pilipinas niya tong Marso. Dili kanang mabutangan ba og gel. Elisa, ano ng pastor? Kinsa may magkabalo mo gupit? Videohe ko. Na ay makabalo mo Ala, kagwapo. manicure. Kanay. Nanang papa. Siya ang bata. Judy gamay din. Sumay kurso. Kaya gwapa. Grabe mo ka bodybuilder. Bodybuilder. Sa may konggo. Magadonis sa Last Timoteo sa ito sa ikasulti ni atong seminar Iya bukay na evangelist. Ha? Pangit mo cellphone eh, maulaw tara. Kuana na. Babaw rin kuana na. Okay ngayon. Kira. Kanang gupit na Majilan. Namin ang graduate anak. So, isa sige. Datong graduate o pili. Ato ka. Kali ko na itong sugranon. Announce tayo ng pastor. Ato sa leader. There. Maghimo pinili o Sa ikasulti naman na itong lecture, Dre. community service. Okay na. So, ang pastor. Nakasabot ka sa lecture? O maayong mahimo o puruan. Ikaw, Bart. Pag-una ka, sigurado ka na maluthanin. Sunod, Nakasabot mo sa lecture, wa? gabas, ang babae o gabas. Maayo mo gupit, Okay. maayo mo manicure, No, Elder. maayo mo hilot. Kumplito. Kunya, magdala po may itikis na. Sa mao, kung ganun sa mga pastor, sa karoon mo ni nga pizza, busa ipahibalo sa tibok ni mo nga sityo. Basta, ang iyahang sityo hall, perting puno ka. Linya ni linya diri ang magpahimong punuan. Linya diri ang magpabae o gabas. Linya dinhi ang magpahilot. Linya diri ang magpamanicure. Linya dinhi ang magpagupit. Pagkabibo, o niya, naapag-iris na. Sa dihang nagulog ang sityo leader. Gihilot-hilot ang likod. Musta ang Ingon ang seminar? sityo leader. Okay ra. Kira. Right.
Okay, pwede ka. Ano na yung kaon dia? Kung sa iyong mga kaigsunan, inaagi sa community service, ikaw siya, Salamat daw sa mga dekorasyon. Kanira ka natulog man. so that the seed of truth can take root. Mahumog ang batoon kasi o ang mismo sa kinabukan makagamot yun mga kaigsunan. Makagamot. Yato may aging Sabado, dito may nagsimba sa Sibagat District. Doon ay usa ka diakono. Nga dili siya Adventist, matanon pa siya. Nakapangasawa siya og Adventist. Unya, dili po siya pwede nga kanang mudili. Kaya nahigugma mo siya. Kaya di mo basta-basta ang iyang asawa. Ang iyang asawa, bulaw o buhok. Kulot o buhok. Baog o pilo. Unya, ang legs murag balantino. Siya nagkana, niya requirements, magkasugtun siya basta magpa-Bible study. Di nagpa-Bible study siya. Unang kamo nga mga bulaw o buhok, gamit pa yan na. Unang gamitan na niyo sa pagministeryo. Dili pagkiat-kiat. Ganahan mo kung magtanaw ng bulaw o buhok. Mabitaw nga pag-bulaw, kung ako gamay akong asawa, or nga dito ko ganahan magsigtanaw. Kaya ako silingan bulaw man, di ko makatintal dito tanaw, dito ko sa akong asawa. Nabay mo salihan. Gitandog man siya sa balang espiritu. Di, na-Adventist yun tinoon. Karon lang bag-o, mga tulo na katuig ang iyang asawa na matay. Dapat, dili na siya mag-Adventist, kay patay naman yung asawa. Pero sa dihan, nagwali ko, nag-lecture ko dito, Brother Jerry Lain, dirigid siya sa transit. Nganong nag-transit siya, bisan patay lang yung asawa 3 years ago. Nganong nahimo gyapon siyang diakono, kay nakagamot yun og insakto ang liso sa kamatuoran nga natanom sa iyang kasing-kasing. Pero kadtong dili gani makagamot, mabiki lang gani gamay, wala magkumustahi sa pastor, backslide na dayon mga kaigsunan. Mo issue dayon nga kini si pastor, mangumusta ra kana ra yung mga datoon. Katong murag dato, dili kumustahon. Kanigid si pastor, mamisita dito ra sa mga datoon. Kami nga mga murag dato, di nibisitahan. Issue na dayon mga kaigsunan, no? Kay ang liso sa kamatuoran nga natanom siyang kasing-kasing wala gyud mo gamot mga kaigsunan. Naglinya lang ha, kay fellowship, wala matagay og plato, di ba slide dayon kuya idi. Gisultihan mo nga, pastor, si Juan na ba mo simba na? Ilan na kasabado? Mga isa na kabulan. Yan naman. Ay, nasilo kayo tagay plato. Akong giyatuan. Sister, tinood na nabaslide kaya tagay plato? Tinood na, pastor. Anak yung linso. Yan naman. Siya naglagot ko. Dili sila makuha sa ako. Nakatamay sila. Istorya na siya, istorya. Ano ba di ay? Sige lang din. Sige lang, kay ato pong pangutanon kung ngano na inaana ang sitwasyon. Sabihan ako ipangutana. Iya ramang pagumangkon. Sister, nagpilosit mo dire, naglinya na. Nanadahin mong ayaan. Unya, panahon na manghatag yung plato. Nganong pag-ana sa plato, dito ni mong yata. Ingon siya, alang-alang pastor, mga bisita man to sila. Siya taga-diha raman sa mong simbahan. Di pwede na itong unya na. Pwede ka taklo bras kaldero. Tanahora. Sakto! Kay bisita man, yung una itong bisita. Sakto yun, mga kaigsunan. Mauna nga, mga kaigsunan. Nganong nasilo, kay wala yun makagamot, mga kaigsunan. Ang liso sa kamaturan sa kasing-kasing nga batuon. Busa mga kaigsuon, doon na ganing mo backslide sa inyong iglesia, inyo na nang imaginon nga kana, wagin makagamot. Bosa inyong tunan unsaon pagpagamot, butangan ninyo og kokopet. Kasabot mo kokopet? Kanabang gigaling nga punot, aron mo tambok, aron makagamot og maayo. Unsaon inyong inorture mga kaigsunan. Dili po ninyo inon niya aw iya bitag kaluwasan, bahala ka diya. Ayaw po na mga kaigsunan, no? Ayaw. So, igsoon pagkanindot kay kayo, kay makagamot gyud ay. Karon, human naman og land prep, igsoon. Asa ba ito na yung land prep diha? So, human ang land prep.
ready na humana og sana kanang kaingin, gidauba na, gipunpuna na, unsa may sunod? Daro. Pugas. Pugas na. Karon unsaon pagpugas mga kaigsunan? Ingon siya plant the word. Unsaon pagpugas? Tarawa o. Engage in spiritual conversation or share testimony. Igsoon, sa pagpugas na, ang ato niya ay mga pagsugilanon, mga kaigsunan. Ingon pa si Pasusina kaganiha, kanang pagmarites sa babae, sa lalaki, marisol. Kanang pagmarites, dili na sayo, mga kaigsunan. No? Ingon pa sila Pastor Felix, kung ang alom kuno naa sa lapalapa, kung saan ang kahulugan sa mga kani mga karaan suhito sa kahulugan, Brother Tony, kung sa lapalapa, kung saan kahulugan? Laagan. Oh, pero dili na laagan day, suruyan. Suruyan? No, dito diya po. Kung ang alom naa dinhi sa kamot, nadis tudlog yun. O naama ka sa palad. Ang uban niya, Pastor, kana biyang naialom sa kamot, din sa palad, kay kuan ba yan na? Hilabtunon. Dili na sa hilabtunon. Kugihan. Mamunit, bisang dili iya. Kugihan manghipos. Kalilisag. Munang sa NBC, kaning among mga pantalon, kaning niya na imarka, diri sa hawak na imarka sa bulsa, kay mausay maadto man sa uban nga mga lakir pagtada oy ako man oy ngano nahipos man na oy ingon man dila na may ngalan kun ang alom na diri sa simod ako sa may ana tabian pero dili na tabian istoryador mga kaigsunan ang ato o ang inyong pagka-istoryador magamit na pero ang atong isgutan is ingon siya engage in spiritual conversation. Dili kay magsigig hisgot anang mga atong isigkatao, ayaw na. Mga kaigsunan. Dili na sig hisgot. Kung dunay elder nga imong nakita nga di maayo, ayaw itabing sa usa ka elder. Kaya nga naman di man maulian. May paimong sultihan siya. Or imong inon ang pastor, ubaning ko ba? Nga naman, sultihan nato si Juan. Dili kay sa pagtanaw nimo anak niya, imo siyang itabi, naon sa man, na ayo ang problema, wala. Imong gi-worse ang problema, mga kaigsunan. No? So, dili di ay na mao ang sakto nga pagtanong. Ang sakto na nga pagtanong is spiritual conversation. Example lang. Ako mga kaigsunan, kapalo ko nga kanang Republic Act 9003 proper segregation sa basura na munang sa atong balay na ay mga sudlanan nito kanang malata, di malata, di ba? O kanang lata o di lata. Sumo na diya. Oh. Recyclable na. Kinsa may unsa meaning ng MRF? Oh, kalimutan din sila oh. Dunay isang punta din sa meaning sa MRF. Siya buntangan nagbasura. Correct, buntangan basura. Ang meaning sa MRF, Material Recovery Facility. Okay. Lainon yun. Labot magkumang kaigsunan kaya nga mong butang ang MRF gibalihin man agigo ba unyawa na ko kadomdom ko na sa gibutang adtong Biyernes Santo wa man ko kalakaw sa Biyernes Santo kay holiday man to pero di man ko kalakaw kay Miyerkules rally dito sa Bisli dito ko pagka Huwebes kasal pud sa Kagwaet dito na po ko kay hayronon man ko kasal Father Jerry Laik ginahayag ko kasal. Kay dunay elder nag-text sa ako, siya pastor, swirtihon yun ka kaayo magkasal. Ingko nga naman, siya pastor katong imong gikasal ba, 5 pagkabulan ang nilabay, nanganak na. Ingko, mau dahil swirtihon eh. Pero dahil ako nabot ha, kag-i-invite, trabay ako. Kunya na ako yung recommendation sa church board. Muna ginahire ko, muna ako kasuroy atong bilisan ko, dapat ko nakauta ko ato. Kay long
vacation week pa yan to. Anton Lunes, pakasyon pa. Kaya ko kasuloy, kaya dagay mga invitasyon. Karon, pagka-Birnis, mingaw magkaing palibot. Mga tao na mingaw yun. Paspasi pa na ako haling tong tanang mga sinupin nga sinako, brother. Kuhan, kaning badalay, paspasan ako. Kuya, biya dito sa amo, kay picturean na biya na, balit nunton. Picturean na balit nunton. Pag picturean na, bayad nyo ka dito sa Indiaran. Ako na kasi may mga picture karon nga mga tao, nakatuog mga kabirisan to. Kaoben ako, basta kay ang isa ka tuig na mong hinipos nga basura nga plastic o silopin, mga 2 ka oras na akong hinaling mga kaigsunan. Hurot! Gitiwasan ako atong gabi pag yun sa Domingo. Gabi na. Kay kung pagabihian o gini. Kay isa ka dako kayong kanang plastic nga kuan. Lagot kung anong kugihan ba may kanabi na karitula nga kaning Lunes, plastic. Martes, silopin. Huwebes, diaper. Yan, kanang pangsungsong sa mga babae. Naman yung sungsunganan po nila, na may pangsungsong. Puntang na dito. So, nanay mga schedule. Nawa na makagiguba man ang katukuan. Dauban pa na ako. Pero mga kaigsunan, nga nung gihimo na ang Republic Act, para ba na siya to preserve the planet Earth. Mo nang init na kaayo karon. Nagkabantay mo karon nga ang alas 9 karon, mura nag alas 12. Sa una sa gagmay pa mi, kay mag-uuma man mi. Pagka Domingo, isyuhan mi kalo, jacket, dayon. Mangguna mi sa among garden, hanto alas 12. Kaya ra gyud kaayo. Pero karon gabi na yung inita. Nga naman, tungod kay nagkanipis na ang ozone layer. Ang ultraviolet ray sa adlaw mulapos na. Kunang grabe na yung kainit, mga kaigsunan. Igsoon, bisag kung saan nagproserbar, Brother Jerry Lain, Kuya Ede, di ba sa malakyas na? Nga, ang adlaw hatagan o gagahom sa Dios sa pagpaig sa mga tao. Igsoon, maunay spiritual conversation nga mga igsoon, abi ninyo, bisag kung saan natong preserve ang atong planeta nga Earth. Dili ta maglabay og plastic, di ta maghaling atong yung ikuan kay aron yon nga maayo ang atong planeta, pero ang Ginoo nagsulti nga kining kalibutana sunugo ni sa Ginoo bisag gamot ni sanga way ibilin. Spiritual conversation mga kaigsunan. Nganong ni mahal na ron ang gasolina? Mabitaw na ako, wala lang ko, hilom-hilom na lang ko. Kay pindi magyud ko, ang akong ganahan nga presidente si Pacquiao. Wa na ta manginahanglan og presidente nga scientist, naka-presidente na tag ekonomista, naka-presidente na tag mga bright. Ni mahal ang bugas ni barato. Wala ni barato. Mga kaigsunan, mao na ang inyong ipadaog kay si Marcos man kana may tagsa ka kwarto nga bulawan. Nga gipasundaya nga kanang bulawana ibaligya o ang halin ipagbahin-bahin sa mga Adventist. Ano ang Adventist naman po sige promote ng bulan-bulawan nagayo magpastor di ko masabaw kinsa ngalan nga mutuo nga napuno sa kakwarto nga bulawan ni Marcos. Gipangutana si Marcos, naminaw ko dili ako nangutana, naminaw ko gipangutana siya. Ingon si Marcos, hindi ko alam o sa Bisaya pa na wa ko kabalo ana nga sugilanon namatay ang akong amahan wa ko sultingi ana. Nya kitang mga Adventista sige hisgot nga naibar isa ka pila to ka kwartong buwan mga binarita nga bulawan unya ibaligya ang halin ipagbaybayin sa mga Adventist makalilisan daog si Marcos kay mga Adventista Marcos mantanan. Ni barato ang gasolina ni mahal. Ni mahal. Imo man ang gamiton abi nimo di na gyud na mo barato ang mga palalitunon kay mo nanay katumanan sa tagna nga ingon siya ang atong kalisod hilabihanon pa. Spiritual conversation. Mga kaigsunan mo na pagtanong. Hinaot ko mga kaigsunan iguli ninyo magsugod na mo tanong. Pero ayo sa tanong lisod kun mong tanong tango pa nato na preparar. Mga kaigsunan, unyang hapon, ato ning tiwason. Yang panahon, dili naman mutugot. Last na siya nga emphasize na ko. Ingon siya, is share truth
field, literature, and media. Kaya bang maminaw po mo sa Hopredyo. Abi ninyo sa survey mga kaigsunan, mas daghan ang dili Adventist nga maminaw sa Hopredyo. Maminaw ta. Oh, maminaw ta. Doon ako nakitaan nga usa ka dako ay lawas habog murag si Kuya Idi ka dako nga tao. Dakong tao. Pero buutan ignaw si Kuya Idi, magtanaw lang kadaan, buutan na magtanaw niya. Pero na mga tao nga ambot luoy pud kay ba? Wa pay gihimo nga krimen, panagway pa imong tanawon, suspect na daan. So, isugon mo kung siya tao, kunya daghay mga patik, dakong tao. Naminaw siya sa Hopredyo. Sige siyang paminaw, puno siyang problema. Kanang mga tao mo ka problemado, kunya maminaw na og mga kanta nga sige lang og saad nga moalagad sa Ginoo. Natandog yan kasi uy, mualagad ako sa Ginoo. Karon kay sige man sa kabati, nangita siya og simbahan nga iyang ganahan kanang Sabado ang simba. Kay binom siya og predyo. Sige siya labay-labay sa simbahan, wa man gyud niingon der, hapit sa kay mahadlok man sa iya kay pati kunya mas kulado kaayo dakong tao. Pila niya ka bulan sig labay-labay, wa man gyud imbitar niya. Lagot bitaw siya, inom bitaw, maong gud sipon. Inom bitaw siya kanang tanduay bitaw nga junior lapat. Inom siya. Adto din sa simbahan. Kani man siya mauwaw kanang kainom, mura bitaw kanang manguyabay bitaw nga di maka-explicar mo inom sa. Inom siya. Gwapo to nga purpose sa pag-inom kay aron nga makasimba siya kay di siya mauwaw. Sulod siya sa simbahan. Gikumusta siya sa elder. Giabi-abi. Sinugdanan na to. Pagkasunod Sabado, balik, sunod Sabado, balik, gi-Bible studyhan o kumpleto sa pagkakaroon na Adventista na siya mga kaigsunan. Amen. Share! Ingon siya, stroke, field, literature, and media. Muna'y pagtanong mga kaigsunan. Ang atong isgutan kadtong mga panghitabo nga mga relihiyoso nga makapatambok sa atong Kristohano nga pagtuo mga kaigsunan. Hope Impact. Last na yun eh. Hope Impact. Natay bagong rapog himpak Hope Impact karon. Naay libro nga inyong paliton. Kadtong Great Controversy. Murag tag 100 pesos na. Dako na siya. Pero gi-subsidize mo ng 100 ra. Inyo tong paliton, ang uban inyong ihatag. Nag-Hope Impact. Kadto bitong tag 15. Kadtong Great Hope. Isa may nagkapalit ato. Namalit mo, di ba? Yan yung ipanghatag. Okay. Dunay grupo nga nagdala sila. Sabado sa hapon. Di man sila makasaka sa mga balay. Kasi sirado man, ang mga gate hapon. Ang gihimo atong duha ka batanon, ang Great Hope, giitsa nila sa pader. Pag itsa nila sa pader, dito na pa sa grahe sa abogado. Kadtong abogado ha babae, abogada dito kay babae man. Dito na pa. Pag uli sa abogada, pag grahe niya, nakita mo yung libro. So, saan nga libro? Gipunit sa abogada, iyang gibasa, the great Hope. Pagbasa niya mga kaigsunan, gikonbikto sa iyang kasing-kasing, gikonbikto sa balang espiritu. Nakasabot siya. Busa, nag-post siya sa Facebook, kinsamay naghatag ini nga libro, bisitahin ko ninyo dinhi sa balay, or kinsay tag iya ining libro ha, bisitahin ko ninyo dinhi. Igsoon, to make the long story short, kini nga abogada na Adventista siya, na bautismuhan siya, nga tuan ni siya nagpuyo dito sa Brazil. Nindot nga sugilanon, di ba? Spirit filled. Mga sugilanon, mga kaigsunan, muna'y pamaagi sa pagtanong. So, igsoon, duha pa ha? Uy, napay isa. Pero dyan na lang ako na itiwas, kaya pikin ang panahon. Igsoon, duha pa ang atong nakatunan, ang prepare o ang pagtanong. Napay tulo. Isgutan natin kunya human sa paniudto mga kaigsunan, no? So,